Hubas-hubas na ang tubig sa mga sapa sa Zamboanga City. Miuga na sab ang ubang kanal sa syudad. Usa kini sa mga indikasyon nga wala nay nasinating ulan sang liting init ang bulan sa Marso. Na-record ang kusog nga ulan sa Zamboanga niadtong katapusan nga semana sa Enero 2023 og namatikdan nga pagkabulan sa Pebrero taligsik hangtod wala nay ulan pag-abot sa bulan sa Marso. Busa na balaka na ang Zamboanga City Water District kung magpadayon ang nasinating init sa panahon. Kay uga na sab bisan ang watershed area nga maoy tinubdan sa supply sa tubig sa Water District aron maserbisyuhan ang mga residente. Mao nga karon pa lang naghuna-huna na og pagpatuman og water rationing ang Water District nga ipaagi sa scheduled water service interruption. Sumala ni Michael Angelo Carbon, ang General Manager sa Zamboanga City Water District, 62 sa 98 ka mga barangay sa syudad ang giserbisyuhan sa Water District. As we speak, el candidato nara el nivel del agua is at 74.12. Now, el normal de es 74.20. Now, si Liga kita na 74.08 allí el posibilidad tiene kita water rationing. Now, kay at 74.8 experience kita 10% reduction na agua ta entra na daton mga facility. Sumala sa Water District sa Zamboanga City, 160 million liter per day ang masupply nga tubig sa Zamboanga Water District sa miagi nga bulan. Sa kasamtangan, 155 million liters per day na lamang ang pondo ug hapit na motupong sa demand sa mga residente nga 152 million liter per day. Bisan ang lokal nga gobyerno sa Zamboanga miaksyon na sab og kabalaka og gibasol ni Mayor Jan Dalipe sa climate change ang nasinating pagnihit sa tubig. Climate change is real. Ano sa climate change? Sobra de agua, sobra de seco. So we need to prepare as the LGU, hindi kita prepara. Aquí va entrar el intervention del water dam di ato. Aquí va necesita ang tinatamo. Yes, para conmigo necesita kita tiene water impounding dam. Kaya ito dia, bin mucho agua, tan avenida lang. Sayang el agua, ginda lang na avenida, ginda lang na rio, tabuta lang el agua. So hindi siya kita dam to para man-store ay siyempre question El Nino. Gikan sa Asia's Latin City, Ciudad de Zamboanga, Jun Tubilag, Newsline Philippines. Stay safe,